Nagabot na eskwela. Sorry na po. Ayan. Gawa tayo ng tower. Watch. Jeep. Nag-wish. Marag budak ko na ni siya. Nanaman na kabungkag ang sabihin mo guys. Sakit guys? Sakit lang ba to? Sakit guys, hindi man. Lagi, kailangan na ni. Tumban. Okay, nagpan si Madam Orange. Ano ka naman na iyo? Siya guys. Maligo ang kauban. Del, pasabu ako, de. Ada na lang ba? Ako ba? Sabi ko.